Na mga orasyon na. Ada ni Norma. Ay! Si Kamoy Gayam, Aladdin. Wine! At dati anak ko. Ay, anya ngay day ta imut mau barok. Ay, kwa. Lima siopaw. Ken may sa abigawa pansit. Ay na! Ay, nagkibasain. Anya, siupaw day tangay. Asado wano bula-bula. Asado, nana. Ay, wow! Mayat nga raw da. Paboritong day ta barog. Malalala, sumrekan. Tay nakayaban day anak ko. Wine. Uray, di mo ni katay ta chinilas mo. Ha? Isirup mulatan, baraw. Norma, agsukat ka. Taada ni Aladdin. Umay nakamanin pa siya rin. Ha? Mayat mo tibadok na lang. Agsukatak pa lang ngaya. Uwan agpado ka, iti sleeveless. Kuntay medyo nakiting ti pantalon mo. Tapno, masisirap dita kinapudaw mo, anak ko. Aday takay manon. Ngamne, di mo pala aklunan, why? Bayab nga agaram lata. Pang subukam no talaga mo ila napudnukin ka. Why? Anya? Alan, Norma. Aklunan na kun Pangaasim. Ay ayatan ka unay. Sigurado ka. Ay ayatan na ka di talaga, Aladdin. Uwan nga ron. Alan, aklunan na kun. Ay kwa. Diyak pa'y mo nakasagana ang makinobyo. Ay na, bumakit kan abalasang Norma. Magpakpakipot ka pa'y laang, aklunan nakit din. Amukmut lang ada panagayat mo kanya. San aya? Kwa. Tingitingak pa na yung bagtirik na ka, ha? Kanon tupay ngay. Mapmapahanin taldaw. Tapno makapagkasarta ko man. Wan, agkasartan tong matlaang. Ngam saan pa nga itaa? Tadi ka pa'y mangarod inaklon. Aganos ka takasta talaga ti agaram. No di ka makaanos, di sumapol ka niti sa bali nga armam. Ay saan? Sikati love ko, Norma. Sikati kayat ko nga asawaan. No kasta nga rod, aganos ka tane, jak pa'y mangamin makadesisyon. Narigat ngamin tagdardarasudos ang mangedeng. Iso pasensya kan Aladdin no di ka pa'y lamaaklon itawan. Sige nga rod. Agano sak. Basta di nakto ko mga rod pa ayan Wan? Pang-aasim. Manungay tintid ni Aladdin kan ka akwarta. Ni, awam matintad na akwarta nanang, adaya. Na, kunak manu kwarta jayaw awat na itaykin ka. Saan? Tissue brown. Pagpunas ko kano itilingat ko. Na, ay kita tamang matinagtirik namken ko Pari ka tempay iti husto. Tapno regalwan na ka. Kano aklo na madagaw, sayawanin agsardengan nga agregalo ken ka anak ko. Ha? Sa mula agregalo ti lalaki kay no ararmod na pailaan ti balasag. Ngam no nagasawa danton, awan la amu ko. Pagan da ngay ti mang regalo ken ka no asawa da kan. Isuadi mo pala aklunod ni Aladdin. Why? Tapno agregalo latakin ka, anak ko. Ne, at dama insangpit mo anak kabigao apansik, anak to. Wan tatang. Hindi yukot yan day ta. Ta irigalo kin ni Norma day ta. At na inlasin ko ako kayo jalamisaan. Kinalubak. Nakaadukan iti regalo kin Norma. Awan sama namnamam kin kuhan, anak to. At na tatang. Agpakpakipo lang dayjay. Mariknak. Kayat nak dayjay. Madlaw mo met iti babae. No tarik nanakin ka wano awan. Sa bagay magkindi Numnay, kita tama ka no agbambanog ka lang met anak ka. Sayang tigastos no ko Saan tatang? Asawaik to ni Norma. May mga orasyon na inyang. Pasyarik man ni Norma.
Hey, si kamu gayam Aladin. Ala, sumrek ka barok. Awan sa mo, bi mo ita barok. Ah, uwan na. Ta awisik ko man ni Norma amangan iterwar no madamdama. Ayah. Agtugaw ka. Baraw, mabalinti sumurod. Uwan na. Mabalin. Sige. Talo tayo ang mapanmangan ni Terwar, nana. Ay, sige. Mabit lang nga ron tagpilisak, Wayne. Oray ta nagdigusak idi agsapan. Ay, mabit lang. Ayabak pa'y gayam ti anak ka, Wayne. Nalipatak bitay. Masadutak kumarumwar nanang. Masadot nga. Kakaiso na nga at agi libre. Laki dahin, agpulis ka. Agur-uray ni Aladin, di salas. Awan no, ingkapay kasarsarita biin. Sa kanto agpulis intong madamdama. Apay no da kayong tirumwar. Masadutak ka talaga. Agbinulanak ngamin. Nagloko ka. Apay, siya kaya ti ar-armon ni Aladin. Kasi kamay. Naimbag no kayat na ti agi libre, no awang ka. Kaya't na siguro tamabain ka da kayo, nanay. Ay saan? Basta talo tayo arumwar, Norma. Mabiit tayo laang, may. Lala. Intay lamangan. At iti pagpilyan iti makana na. Agpili kayo iti gayat nyo. Excuse me. Orderon nyo amin akayat yu akanan. Ay, nakapilya kita yun, Barok. Anya ti order yun, nana? Daytoy man kanyak, Barok. Daytoy pa'y. Sige, nana. Sige nga, Norma. Anyat kahit mo akanan. Daytoy latan, Aladin. Sige. Ay, daytoy pa'y gayam kanyak, Barok. Tapno, ada pang dessert ko ako nada. Sige, nana. Mabit lang, ha? Taayabak ti waiter. Nanang, nagadumot yung order yun, ngay. Maibos niyo dagi jay. Ay, i-take out ko, nujak maibaw. Abay, kabaw. Wala ni nanang, di kay lagbain. Order nyo amin na kayat yaw kung nanangaraw. Di ka di agkapoy-kapaw si ka, Norma. Kakaisuna libre. Aladin, Barok. Madamag kumanlaang manumo nga iti sweldom iti panagmik-mekaniko. Dakil siguruan niya. Saan man, nana? Eksakto lang. Ay, wala nga, matlays. Adda permanente nga trabaho, Barok. Kaya't kaunay para kan ni Norma nga may nagagat ka na kaw. Nasingpay kan saan ka pa'y anaimaw. Agyaman ak nga rod, nana. Basta anusam nga armen jay anak ko awan. Tapat siya. Kaya't nakadayjay. Pakpakipot la dayjay kay. Amumutan ti babalasang lukwa. Agpakipot da. Wen, ngam kasla matuo ka nak man minsan. Nagbayag nga klonen nak. Bayab, turugak daw, Barok. Ibaga ka di na ipaybayag ti panangaklon na kin ka. Alaman nga rod, nana. Aywan. Mabalinti umutang, Baraw. Manuti utangan nyo, nana. Ay kwa. Uray 5,000 kuma. No ada. Tano kwa, kasaritak no madamdaman ni Norma. Aklonan na kan intong bigat. Ha? Ay sos Baraw. Kabuteng naktianakaw. Nuan niya ti ibagak tungpalin na adagaws. Adda ka day maipautang mo kanyak, Baraw. Awan kwartak dito'y nana. At day je balay. Umayak ijay balayo, Baraw. Asidig mo laang. Ha? Sige nga ron, nana. Agpakadak lang kin ni Norma.
Nay, handa ka ba dito'y balay mare? Apay, anya gagara? Ay, ewan. Adalaw may kubuludan. Bumuludak man iti dagaw ken Aladin nga anak mo. Ha? Apay, pagusaram iti dagom ay mare. Ay kapag dait ko anya pa ingay kuma. Ha? Nagadayumot ti umay mo pagbuludan iti dagoman. Asidag pare. Manula abinutaw. Nagasidag. Papanan nyo, nanang. Maluman Agawawis ni Romana. Nadakano papanan may. Ay sus, di kay man makikuykuyog ka ni Nana Romana. Tanabisyo dayjay. Amang ano isungsung na kayo. Ay na, sana problema day tabisyo. Tabakbakitan kami. Ipapasmin ati aginjaw. Tamanula atawadan ti panagbiag may dito'y rabaw ti daga. Nanang, Kin maisa amu may ti limitasyon may. Sige, papa na ka. Amangan no marabianak man. Wano saan, makiturugak tan ije balay da Romana. mano ti balon mo ditain yang. 5,000 Romana. Mayat nga raw. Si kapay lati makamu itanya. Ta siyak tuno sumarnaw. Pangabaken ta day ta. Ag triple day ta no madamdam Ay, sa anak nga expert iti ay ayam yaw mare. Isuasikan ti mangidaban. Wen, awan problema iti day ta. Isilaang maray. Anya kamiten Romana. Kunam pangabakab jay kwartak impaabak mo ba? Ay, pasensya kan mare. Agmamalasak mutten. Italaang mata kastoy. Sigo da mga babakak no kwa. Asa na balita bumawi tanong maminsan. Awan kwarta ko. Kumutang ka manon Sana balita na singpag mo dya sotor dya anak mo. Utangam kiti ti dakkel. Ta sigurado adin ang tumala pabayadan kun ka. Hindi nakisuraw. Tamok ter aramidag. Ay, agawit naman laagay. Sayang jay 5,000 kaw. Bumawi tanong maminsan, mare. Saan awan pa nagtalagkukin kan Romana. Ay, naimbag nga oras mo, Aladin. Ha? Ne, hindi kayo magayam, nana. Sumrak kayo Ay, ijak sumrukan barok. Ibagak dito yung tigagarak. Ha? Anyat gagara yun, nana? Akwa, panayunak ko matay utang ko ka. Pagpuunak ko itinegosyo. Aglako ak itiwagwag. Dua bultaw dyan gatangag. Iso 10,000 ti kasapulak na kaw. Ha? Pag-aasim ka di abaraw. Di ka madanagat. Taaklunan na kan jay anak kaw iti mabiit. Mabit lang nga ron, nana. Sumrak kayo. Taurayan yung kwarta. Ay na, agyaman na kaladay na kong. Ay, talaga, naparabor ka, anak ko. Kayat ka nga agbali naman lugang. Paglakwan nyo nga itiwagwag, nanang. Nagadumo dagita ginatang yu awagwagan. Padasik ti agon line ceiling ako nada. Nangalaan nyo nga itiinggatang yu kadagita. Kainutang ko Ay na. Hey, nagpipintas mo tindag ito'y natumpo ng awagwag. Oh, wow. Ala, ayun. Wow, branded mat abadbado kan jacket dagita. Ay, nangina dagita no mailako, nanang. Ay sayang daytoy no mailako. Kukwa akong dagitoy. Anya, di malugi kayo no kasta, sa painutang yu tinggatang yu dita. Saan na balin makamuditan. Basta kukwak na gito yun na ba daw. No, at nadyak kurso nada, isuntaon tilakaw. Ay, sayang na gito'y numailakaw. Branded ko naman. Maudin da ito panagutang yung nana. Tane, adun ti utang yaw. Wine, promise.
Jakon umutang ken ka baraw. Wen, ta usaron mi kininorma dyan na batin og kasar kami. No aklunan na ka. Ay wain, aklunan na ka dayjay. Siyak, ti makamaw. Nagbayag mangar nga aklunan na. Mabitain baraw. Ibagat ta aklunan na ka. Kaya't nakajay anak ko, wala din. Norma, di may adda panagayat mo kan ni Aladdin. Ha? Apay nga amuyo, nanang. Ay na, uray di mo ibaga, anak ko. Amog ako, sunadam mo ni Aladdin. Oray asino mo siguro a babae. Talaga nga gusto kan kwa na. Ta, nasingpait kan nagagayt. Naparabor pa. Nanang. Iso nga aklo no mo ni Aladdin, wine. Ha? Kunak man no kunayo ajak pay laklunan. Aklo no mo. Kasi mo. Aklo no mo. Tulagan tayo ti kalay sayaw. Nagkasar kayo kidain. Kasano Norma? Aklunan na ko na. Ala. Wanan Aladdin. Oh, Ay ayatan kamat. agyaman nak Norma. Maragsa ka nak. Inayat nakbatlaangan. Sigudan nga agayatakkan ka. Linaplap daklaan ti bagik. Tama nga no ko na mga isi tugetak. Oh. Kasano? Agkasartan? Si Kaman. No anya ti pangadang mo di si ti masurot. Ay na, kamaudyanan na. Ang kalay sabay langin dagiti anak ta abalayan. Ay, win nga raw abalayan. Ay, naanos ni Aladdin na nangaram kan ni Norma. Ta medyo nabayag nga inaram na. Uy na, ta nagpakipo mo iti husto ti anak mo abalayan. Sana pakipot ti kasjay. Inamiris na la na imbagtirik na na. Ha? Ay, uy, huwag ka di. Agaw ko lang abalayan. Kay kasanungay. Da kayo mo ti linalakyan. Iso gastos yo amin anya abalayan. Tanay, awanan kami. Awan may tulong may nga agin na. Iso nga anusan yun Uwing, talaga maagastagay. Gastaws ti lalaki ti amin. Isu adi kay to ag gastaws inton kasar dagiti ubeng. Itatanalpasan ti kasarmi ni Norma nanang. Ipakitak da ito ka na kayo. Oh. Na. Anya day taanot bok barok. Listahan lagi ti utang yo, nanang. Anya! Na! Kunak man no di mon pabayadan dagijay, ta inasawa mo ti anak ko. Ay, saan anana? Awam tulagan tayo akasta. Basta timbagayo ide, umutang kayo. Iso pinautangan kayo. Nasurok a 50,000 pesos amin analalayo kanyak, nanang. Urnong ko dayjay iti mano atawin apa nagtrabaho kas mekaniko. Iso abayadan nyo. Tapno adda pang rugyan mikin ni Norma. Bukwa. No saan nagapukan niya, di nakainaklaw ti anak ko. Dinuruga nga aklunan na ka. Pagyamanak ano kasta nanang, ngam no utang kat masapul abayadan. Awang ka di konsiderasyon mau. Katugangan akmitin na ka. Ay, pabayadan pa'y laang aya. Wala ata kwartak dayjay nanang. Pangrugyan mi kini Norma. Pagnegosyo mi. This drama is owned by Jenna Almoite Drama YouTube channel. Tulungan nak amang singir kini nanang Norma. Tigayat na. Ilibre kong dayjagan ko na. San amabalin Kwa. Awan mo't kwarta ni nanang nga pagbayad na Aladdin. Diyak matbursaan nga agbayad kay. Uray ininot. Basta bayadan na. Uray linawas nga agbayad. Sige ate, ibagak to. Alang
pag tinulungan ta asingiran ni nanang. Pasensya kayo nanang ang bilin ni Aladin asingiran kayo kano. Ha? Anya mo da dyan nga asawa mo. Sige rin nakpailaan. Apay, saan alibre da dyan aya? Agasawa kayo mo tayo. Kwarta na idi barupay laang dayjay nanang. Isu nga da karbangan na nga agsingir. Ha? Diyak laing pagaro pa kas dyan ti ukali ni Aladin. Kung na man lano nagsingpay. Sinamki din. Ha? Ay, saan Ay, ayatok na Aladin. Apay kumaasinaak ngay. Kan may sa nagkasar kamin. Siya, ti Patsem, norma na ko. Sinam ni Aladin no ko nagsinam. Lading ito. Ngam di kay mapatgan iti dayta. Nagkasar kamin iti asawak. Kan ay ayatok unay. Anya? Agbayad peki din. Tano di da kay ipabarangay. Urain inutan nyo abayadan. Nay, papanam kumaray. Hinak man makilabada, mare. Isupay titangdan ko, tapagbayad ko iti utang ko. Ha? Utang mo kin ni Aladin ang manugang mau. Nuwain, Romana. Na, kunak man no libre dayjay. Apay pabayadan na pailaang. Huwag nga raw. Iswa masuro na kiti dayjay alalaki. Kunak nga raw da sinan lang jay anak ko. Di na mo kayat, mare. Na-inlove sa ni ti dayjay alalaki. Ay kat siyempre, asawa na nga rudon. Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin, kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan at tayo magkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamat abumaknang kami. Ay, dumting tulat ta dahi ta, kabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdang gaya ni ti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nalidak pailaang dito'y balayaw. Bayat ti pa nagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Hingka ginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Well, ala, siya ditan. Hingka kidag silpunan tag-relax ka mo, tipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balayo nga, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto ako. Nakagauak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Magantayon tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tay nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin iti mula na amasitas. Kung nakasyak kumantimang sibog no madamdama. Ala, pakiayab mo itong harod mo tanag iti kakaanakam, magantayon, kabagis. Wen Manong! Parbangon mo, gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangaw. Ana, asin ni agwalwalis, kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait masapsapa bumangbangon di kabsat ko. Naggalit day di akabsat mo. Mababayinak pa yan no daduma. Tadandani iso amin nun, di mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-matan ni Tisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, iti ubing kami pa Ay, kat nagnakam siguron, iso agimagat. Sa bagay mat ka niya. Isa baybay am laeng, no kayat na tiyang trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo,
Tanarwamak mo't nga agtagtagibalay lakay. Basta baybay ang tikabsat ko no kaya't nakatulungan. Alang nga rod, ta inak agluton. Nasapa pa eh. Iturog mo pa eh. Tawan klase dagiti anak ta. Agi na nakamit. Sana pala, tadaniti siyang agluto. Ay, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo dito balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mo't ngamin impalagip. Kam amok lang amin itagsapang at nagayam internet yo. Sige. Ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mo, ti siya. Bakit? Ayan iti siya. Nakaturog pa ilaan. Napuyatan samot ang nag-cellphone idirabi eh. Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tenakman kita ni ti silad na. Ti siyang, aldawoy. Agreeing ka, antayin ka mga anoyin. Apaya di ka bumangon. Madi ti bagbagim? Wan nga rod Manong, nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga eh. Agurigur kaya. Saan mo't ngam, banog ko la siguro dahito Manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na kitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagig Manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisha. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, ta baga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ija silid na. Ay napo. Naurnong ija igid ti kama na. Makutkuton pa'y kit din jay kama na. Napanan naman ang aya, bakit? Nakaturog ba na? Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken mangan latan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamita, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot da ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak, lakay. Ti siyang, tulungam ni manang mong agluto. Wen Manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding, ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiima sa Manong. Ay, pasensya kan Manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mga aming trabaho. Ayos lang. Hanggang, apay no ituloy mo tiyang eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Diyak mayulon tag-eskwela Manong. Amangan numabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kan kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyang eskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan Manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho Manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, da pang isarkan nakin ka at trabaho. Siya, nga laang dagito'y jakkus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon Manang. Itad mo amin dagitoy? Wan, ta nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itid ko kan atap na ataw saram. Alakat, thank you Manang. Kan dagito'y pa ne, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you Manang Ay na, nagsayaat kayo kani Manong kanya. Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalos laang ti aramidam.
Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed ditoy. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Ngam, maistresak ngamin no makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka ti siyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasi tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Naggagutak tupay. Siya kaming tagdalos, aglaba ko nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di ka sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Dak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kada Manong Lando, ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minay, ta dito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't kuya syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres ti siya. Ha? Sa dino manaw, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kayat ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para ti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan. Nabsugak pay. Aya? Sige nga Rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo jay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit John. Ay, ang dagayam insang put na amasida. Di na inrori di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Malitikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lahi. Saan tapat takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Noan niya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, taamangan no agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupa na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo ka? Ne, apay damdamaga manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Na umadalin ti Judith ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnuto ak Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ating ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw ako. Pag naadam kumangay. Agaba nga kiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo nga talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti pills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga di na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anyalaangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay.
pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang ko. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak ni Tisyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay, pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, ang mga noanda mo mapagabangan dito. Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mo. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Kastan, not totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain saman. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida. Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaid pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay dita balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Sino ang kabsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kastaya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi ngamin to'y gayam ko. Kaya't ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak dahita. Oh, makitam. Nasingpot ti kaanak ako nagtumay. Wan nga ron. Apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Pay na yung pimanaw ka iti balay ti kabsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkamang kakadakwada. Gamitan ng trabaho, pimanaw ka lata, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya alumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Nagsubli ka iti ayan damanong baw. Sana tila pakigigyanan kita. Timon sa pamam mo, tapag nanaidam. Ay na, mammo. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po tabakit. Kita ang basek ti siya. Di ka basta talag iti di mo na ang amaw. Narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramido. Hoy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Saan mo, nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Datala ang ti adda ditoy. Tadata nga raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit di tinangala kadagitay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Awam mo tinalalak, nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw ka langan dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapagpabasulundak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti oray 1 week niya manong. Taag biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka ditoy.
Kababayin nga minti makigigyan kada kayo, Manong. Ada tao. Mabit lang, tayo nakitaan. Ada ka di kabsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka di tikabsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasari iti kabsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka, nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na. Taimba ka makaanak da, sir. Ngam saan matgayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabkabagyan? Ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa niti siyang. Niti siyang ti agtatakaw sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita. Naimbag nga oras pa, wadila. Da kayo gayam tatayl mo. Anyat gagaray ho. Kas iti sigawd, umay ka manin armain. Kadigdigos mo ay nagbaglo ka. Ay, kwa, ada ko mapapanak. Saan ka amasango akasarita, tata? Mabiit lang, Adila. Oray, 10 minutes only. Maladaw akong iti papanak. Mga nakak ngamin iti bunyag. Sa dinaw. Ijay bangir a barangay. Sigay, mapantangarudan takuyugan ka. Anya, ay sus, haanan tata. Basta kuyugan kaan, aglugan ka iti kutsek ading Adila. Uray siyak tagbalin a photographer mo. Anya? Anya mo day tuyin alugan ayata. Awang pakisama na mo. Nagbayag mo't nga agandar tilugan. Maladaw akong tata. Mabalin day tuyan. Basit lang nga ano sin Adila. Agkumyutak laangan tata. Siyak laangan timapan. Nasapa pa'y. Mabalin day tuyan no madamdam ako na may. Ay, manaktak mo't day to alugan. Ha? Ay, imbag ta sa anak anala daw, ana. Ay, saan? Eksakto lang. Takasangsang pati na dumaan ninong kanina. Uy, Adela. Apay, inaklon mo ni Tata Elmo? Anya, tila ibagbagang mo't ana. Saan mo't Apay nga ron nagkuyog kayo nga imay diti bunyagan. Naglogan ka pa yan itilogan na. Impilit na ti imay. Iso ang naglogan na kun ijay rugak alugan na. Nakilugan na klaang. Saan ko nga inawis day jay alakay ilmo. Impilit na lang ti simurot kanya. Kat, ni Tata Henry ngay, agar-aram pa'y kang ka. Katun anya pa'y ngay. Agsinsin nublat da nga umay agar-aram ijay balay. Hay! Awan pa'y barumot nga agar-aram kanya. Pasig amin alalakay. Kahit, adan na pilim kada ko nga da. Awan ana, jack type da gijay alalakay. Hello, ading Adila. Naimbag nga oras mo. Naloom amangga para kang ka. Nasami na gitata na loom, hindi po na. Ha? Hay, ado ti manggami tatatasyo. Sa bali mo tayo manggayo, Sa bali mo tayo ito, tanitib na gitaw. Pwede nakpastrakain. Hay, ada ko maaramido. Uray mapitlaang. Umay kulay darirag ti ayat kaw, ading kaw. Hay, imbagak mo't ngamin kanyam nga awan namnamaam kanya. Sana ka mapukawan itinamnama. Patsyak ngagbaliw tumula ti pangandang mau. Hay, Dito'y ayan tiridawan at ipagdatuna no di nakpastrakain. I love you.
Mabalin-abaliwan yun to ti umay, tata. Tanda ngamin aramido. Sige, agsubliak intong bigat Kumpurmi nawan pa pa na. Ay, Itay kapayla asumanarming Adela. Ken kasla mariribukan ka. Apay anak kami suot ka nga agsarsarming. ay, kitkitaak nga rod to'y ropak no anya ti rong. Rong manen nga. Rong mistake. Taapay apasig alalakay ti agar-aram kanyak. Ha? Awan pa'y napuutak anagaram kanyak maubing. Puro lalakay. Puro senior citizen. Kat nairanranala siguro ang mga nudi pa'y dimtang tay baro nga umay agaram kan ka. On the way pa'y la siguro. Apay, paggapan na kumangay, ijapri ka. Nagbayag ngay asumangpag. Ay kat urayam, anak ko. Ubing ka pa'y mat. Di ka agapura ang makiasawa. Jakmat agap apura nanang. Mas daawak laang. Taapay apasig alalakay tagar-aram kanyak. Ay nairanran na la siguro alalakay. Dagiti agar-aram kan ka, anak ko. Nay, si ka magayam ti sarsaron wag paritasyaw. Ay, pare Ilmo. Papanam. Mapanak ko may gibalay na adila. Mapan kan samay. Mapan ka di manin agaram, pare. Awan ko maaparay. Ure umuna kang harudin sumublatak daw. Ha? Ay, sigurado ka. Agpabigay ka, paray. Wayne, awan problema. Hala, umuna ka namang sarungkar ka ni Adila. Sumaruno aktaw, pare Ilmo. Mayat mat nga ro titimpuyog yung nga agkaribal. Tata, tama pagbigay kayo. Adwa. Ay, ana. Nudaduma, siyak tagpabigay. Nudaduma, ni pare Ilmo may. Nagmayatan. Kasta kumaamin nga agkakaribal. Agkikinnaawatan da. Ay na, sana kas itidaduma dita nga uray dalagi kinabel nga po iti babae. Nuda kamay, saan? Sport kami nga agpadpada ka ni pare Ilmo. Nagmayaten adenggan, tata. Apay, awan palat inaklon ni Adela kada kayo. Amay. Sino nga ta tinagasat kada kayo kan ni Tata Elmo? Tata. Kwa, jak amaw, ana. Ay ngay, paray. Inaklon na ka ni Adila. Ay, awan sa gasat ko. Sikan samot ti kaya na. Di na pa inaklon. Kuna no si ka ati inaklon na paray. Ay, sampay paray. Inamot ibaga no asino ka datati kaya na. Ay, tulag ta. No si katyaklunan ni Adila, kakasar kayaw. Siya to tibis man nyo Ay, ura! Ay, na talagayam. Ang kasanungay no si katyaklunan na. Si ka matyabay. Sige, mayatak paray. Ana, gumatangak man iti pulbos. Naibusan tayo ginatang yung iti apulbos, nanatasing? Ay, naibusan, nabayagan day jay. Kan, saan lang amin ato'y rupak ti pulpulbusak. Pati barukong kan likod ko. Iso anala ka ama ibos ti pulbos ko. Aya? Ay, tay dakulan. Ati alaan nyo, tapno mabayag ama ibos, nana. Mangtud ka nga rudon. Ay, ad naman apomintas kayo, agpulbos kayo, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Bakit akon, nagkupasan ti kinapintas ko. Hey, idi ka ubingak, napintasak, idi, angam ita, awanan. Uray, bakit kayon?
napintas kayo lata, nana. Napimpintas kayo nga rod ngam ni Adela nga anak yo. Ha? Ay, saan mo't Ay na. Ang dumat ipintas mi, balasang ko. Saan man? Adayo ang napimpintas kayo, nana. Karupro pa ngamin ni Adela, day di asawa yo. Ay, word. Isu, ti malaan na. Ang di mo ibagbaga ti kasta, no nakasango jay gayem mo taagungat. Masair tirik nana. Si direnak tumanon. Ibaganan tumanon nga apay kanu asaan agwapo tinakiasawaak. Anya? Ha? Naglukon day jay nga Adela? Anya kay Adila, adam mo lanam-namak keng ka. Madamag ko man laang Tata Elmo. Nagadumot bakit di ta mabalin yung arman. Ngam apay asyak pay laang. Nagadayumot ti baot ti tawon tayo. Sika nga ron ti pakarik na ak iti ayat. Ibagayo man tagpayso. Agropro pa ak kadi abakit, tata. Ha? Ay saan? Ubing ka pa ay. Apay nga rod asyak ti arman nyo. Nagadumot bakit di ta. Isuda ati arman nyo, tata. Kuha, basta sikat ti ayat. Dakpay ngamin nakasagana ang maki-boyfriend, tata. Agano sak nga goray. Wag, ngam saan alakay ti arapaap ko apaki-boyfriendan, tata. Ouch. Pasensya kayon talaga, tata. Ngam sumapol kayon iti sabaling arman nyo. Saan nakasumuko, Adila? Amok akasyan naktumilaang. Di na kumaparitan nga agaram kan ka. Uri pa ayin nak, basta ituloy ko lang tati agaram. Bareng kasyan naktaw. Anya? Hello, Adela. Dua repet asitaw. Anyat gagarayo, Tata Tasyo. Kagap-gapula dito ni Tata Elmo. Ita, simublat kayo man. Amaw ka naggapo dito ni Ilmo. Kaya sumublatak nga umay agaram, Ninanang ti arman nyo, tata. Sa iso ti maibagay kada kayo. Ay, kwasi ka ti kayat ko. Jay katawanak ati kayat ko apakirelasyonan, tata. Saan alakay? Ay, aray ko. Ang sakit-sakit naman. Ulitek, tata. Ubing ti kayat ko apaki-boyfriendan. Saan alakay? Baunan nyo man kit DJ anak yun. Ta iso ti umay agaron. Ha? Di mo't awan pa'y nobya ni primo nga anak yun, tata. Awan. Ala, ibagayo ta iso ti umay agaram. Saan ada kayo? Awan sa talaga tinamnama paray. Imparupan ni Adila, adinak kayat. Di na kano kayat tilakay. Ay, agpada tagayam, itinaibaga na. Ibagbaga na pa yaje kano anak ko, ti kaya na mapanagaram kang kuha na. Krasnan sa ti anak ko. Anya? Ibaga ma, kani primong anak mau. Sana? Itiyan niya agapaw. Datakit ti maawa nanayin. Ay, uwang gayam, di mo ibagbaga. Tanamaman ni primaw, ang mga nuarmud na. At aklunan mo't adagos ni Adila. Di awanan ti armon taparay. Di ka madanagan, tadyak ibagbaga. Mabalin ti umay, Adila. Ha? Primo? Ala, umay nga tan agaram da ito'y. Binaon nga tan ni tatang niya. Adala umay ko ibaga. Ay, umay ka. Samrag ka, primo. Thank you, Kung ano adda ni tatang ko dito'y. Kung ano madanong ko dito'y nga agar-aram. Ay na, imbagak asardengan na kun, primo. Imbagak ajak kayat tila kay apakirelasyonan. Kastaya? Ay, uwang gaya. Ay, ang ni nanang mau. Isu ti gagarak ta ada papirma akeng kuana. Maipapan iti senior citizen da ito'y apirmaan na. Binaunda ngamin. Ay, mala, mabit lang nga rod taayabak ni nanang.
Primo, ayan ti pirma Awan kung kuna laday jay, tapno palubusan na di anak mo, makisarita keng ka, tasing. Ha, ay nagluko kan. Birbir nga sa nakmutlatan. Kailangan mo't anana, kunak. Kano ay ayateng ka. Ha, anyat ibagbagam, Primo. Inayat kay tinalimod, tasing. Nauma ko nga gilimlimod. Iso nga ita kay bulgar ko rin na ka. Anya, ay sus, ay bakbakutan akon. Arman nakit din. Titawa mo la ti bakit? No iti lang ako, ubing ka pa'y. Nagsiksi ka. Ado ti atiwa mababalasan. Kinawan pa'y makurirtarupam nay. Kunam ata nakapulbusak. Oray nakapulbos ka kun saan. Napintas ka la tataseng. Taseng. I love you. Ay, agdal na ka man, Primo. Apay, di ka madurman itikas kanyak. Saan? Napay amadurmo na ngay. Kano agro-oro pa ka la at 30? Primo? Oy, nanatasing. Adda nasagap ko adamag. Anya dayta, ana. Pudno aya nga agar-aram ni Primo kada kayo, nana? Ay, tangiwat mo balasan ko. Ay, amangan na da makangag. Sino tinakaamwam iti dayta? Gayam ko ni Primo, nana. Iso anay bagana kanyak. Agpatpatulong ngamin. Anya? Agasam, talaga anapig sa lata ti karismam, nga uray bakit ka, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Ay, pagtritripan nakladay jay a Primo. Syakot bakit ti armenan. Ay, seryoso ni Primo kan ka, nana. Ubing ngamin tilangam. Iso nga uray ubing kat ang kursunada kan ka. Ay, awanan. Inatiw yun ni Adelang anak yun, nana. Lalakay, dagi dya agar-aram kan kwa na. Ngamda kayo nga inana. Ubing, jay admirer yo. Naimbag nga oras mo, Agdara Adela. leader, di siya, manaktak kayo. Ninanang tisarungkaran nyo, no kayat yung. Ay, sige, agawid ako. Nukasta, di ka napan balay da Adela paritasyaw. Saanin pare, ang mga no pabainan nak. Uray siyak, makaungungot mo ngaminan nukas dya kasarsarikak. Di pa'y sumungba no kwa. Huwag nga ron, saan ka ulit na nga ibaga di na kaya tilakay. Masaksak tanak pare. Agpada ta. Iso palamisan tapay ti ulo na. Takas lag pupudot mo tinakanayaw. Primaw, pudno ayat ti damag nga ar-armam kanaw ni Taseng. Undabang, apay dakas. Apay, sigurado ka adyananang ti kaya maw. Di mo kaya't dyanak. Ararman nyo raw. Apay sumingitak pa'y laang may. Sinardengan men nga ar-arman. Ay, nag-surrender kami anak ka. Iso ano kaya maw, sublatem nga arman. Aha, manjangay. Nitas hindi kayak ka. Ni Adela ti armam, takayat nakadayjay. Ken iso ti maibagay ken ka. Nitas nga ti kayak ka. Kitaan nyo mo't tilangada nga ginaa. Napimpintas nga adayaw di ina. Wen angem bakit ni Tase nga maikumpara ken ka. Tawon na la, bakit? Ngamuro pa ka, kasla inauna la iti makatawan nga miti siya. Nang rona no agpulbos iti napuskol. Aya! Anya kayo matananang, gaputa armanda kayon ti ubing ngamda kayo. Pag-aayat yung matan. Hindi, ay saan mo't Apay nga rod atunggal umay ni Primo dito'y balay kat pastra kanyo adagos. Ay kat alangan mo't papainak. Ay kababain mo't anak ko. Makapainsulto kayo matnanang.
Anyalat sawan ti taon ngay. Siyak nga anak, lalakay ti agar-aram kanya. Ngamda kayo nga inak, nagubing ti agar-aram kada kayo. Kat, apay, basol ko nga rod, anak ko. Hay, ibagayo ta sardengan na kayon nga arman. Makapainsulto kayo. Pare Nestor, nasiputam no rimwar ni Manang Mele. Saan? Ada kami ni narabid ko iti likod ti balay itay. Apay aya marisalay. Awan nga rod manante amen ije balay. Kahit anya kumaita. No aggrosere, matek. Adamat bagay may ijayan. Kastamat nga kanayon kat. Naimbag no saan nga reklamo ni Leia nga anak na. Anya ko matibibiyang da dya nga Leia. Hanmat nga kas dya tibiyag da tadta, no ang agapu kadana na ang kantatang me. Pinagadal da pakit din ni Lea. Iso nga rumbang lang nga agsubad da tadta. Nang runakat nagrigat tibiyag. Naitangarod kahit nagrigat ti panagbiag. Inununam tumot nga min iday tinakiasawa. Naimbag ni Melia, tauray kaskasanaw, nakalpas iti panagadal na. Wana taga po data kadana na ang kantatang me. Nagagat nga men ni Manang Melay. Ta nagtrabaho day bayat ti panagadal na. Kontrabida kamat nga. Imbis nga siyak ti kakampim ta kumarinak. Ngamhaan mat. Dahil samat nga Mele tayan ti simpatyam. Lay, bagbagak lang mo tagpaysaw marisalay. Adak manan Manang Mele. Nay, si kamagayam sale. Umunag ka Agyamanak Manang. Aywan, nag-ala ako na iti ikubag. Tanaimbag lang nga pang ikabilak iti groceries. Tanay, awan man ang tamin medyo balay. Nakita ngamin nga nag-grocery kakat. Ha? Nala, mapanakon ija kusinan niya. Takita akno niya dagiti awan ija balay ta iso ti alaak. Ha? Ni, apay nga haka nga hangay. Di mo samat kayat nga mapanak ija kusina. Ay, nisan mo't. Alaing kalatan ijay kusina. At daamin ijay tay pinalingkik iti kalman. Ne, hangka ko mga agrek-reklamo atan eh. Laglagi pa Manang Mele. Amen nga adatadta kanyam, gapu kada na ng kantatangko nga ng padakal kanyam. Nuhan nga gapu kanya da, han nga kasto ti kinapintas ti biyag mo tadta. Alawanan ading ko. Mapan kan ijay kusina. Wan, jak malipatan day tasali. Nasaya at mat nga ruda. Nuhan mo gayam nga nalipatan. Tano nalipatan makat ipalpalagip kulad ta. Nanang, awan mo tandag iti grocery nga insimpak ijay cabinet. Ultimo kape kan asukar awan mo tan. May samot adilata kan noodles dinabatin. Kwa nga minan ako. Imay ni antim asali dito'y itay bigat. Awan ka nung amin ti masapsapol da ijay balay da. Kat, dito'y balay tinaggroceryan na, nanang. Unay mutan, awan pa imbati na. Kanayon mo't lakas tan tararamidan na. Ay, abuswan da tayo na. Ala, baybay amo na nako. Kat, kumusta tilakad mo? Ay, uwan gayam, adantay visak nanang. Intun umay alawas, agpasyudada kon. Urayak ti flight ko. Matuloy nga ruden ti panag-abroad mo, anak ko. Wen ananang, nagbayag kumat nga inururay da ito'y kat. Ay, madanaga nang runakat da kayo laang timabati dito eh. Naimbag kumaano tsak amo ti ugali dagiti kakabsat mo. Amang ano nakarkaro nga abusuan da kayo. Awan pagdanaga manak ko. Kabaulak ti bagi. Awan pa nagtalag ko kadagiti kakabsat yun, nanang. Ne, nag-abroad matgayam ni Leia nga anak mo Manang Mele. Wan ading ko. Nabayag nga inururay na ti panag-flight na. No jak pa'y nakita dagiti impos na. Hangko pa'y amo nga nag-abroad gayaman. Umadu nga rod man ng ti kwarta mamanang. Aywan, sponsoram tuman nga rod jay cake ti apukok niya.
Ag-birthday ngamin inton maminsan nga bigat. Ha? Kan may sa kanto akadagi jamang nyawat iti blue bill niya. Amok nga doon ti kwartam. Karkarutad tatanapanan ija abroad ni Leia. Ay, sige Taibagaktukin ni Leia nga anak ko. Sapay kapampanaw na. Saan pa yan nagsweldo? Imposible matano awan imbati na nga kwartam. Ada! Panawan na ka nga ron nga awanan. Adamot ngam adda ngamin pa kausaran dayjay. Ne! May mutan na kami sa matan. Ay naman ang mele. Nuhan nga gapo kada na ng kantatang me. Han nga pumentas ti biyag mo. Ala. Wunan ading ko. Siya kunti makaamu iti cake ti apo kong. Kunjay blue bill na. Nanang, di mo't pinatawidan da kayo day di lolo kon lola iti sanikwa? Ay ngam gapo iti kinasugador dya amam. Ay awanan. Nailakon di daduma. Dahito lang nagsaadan ti balay tayon tinabat-batay. Tay dagangay ang nagsaadan ti balay daan ti Meli. Impatawid na matlaang kadikadakwada day chay. Di mo't ampon ni Auntie Meli. Api nga inikanda pa'y laang ngay. Kat pinagadal-dala nga rudon. Ne, ay niya. Adda isingasing ko nanang. Nungay ilako tayo day to'y basit ang nagsaadan ti balay tayo. Ta ijay tayon balay da nga agnaad. Ay, Wey, mayat data nga suggestion mo. Maaddaan tayo pa iti kwarta nanang. Isudakit din ti agnumar iti daydi adaga. Kat ampun laang mat. Adda nga taya kasuratan ako kwada day chay. Ni, awan mat ti amok. Nasaya at noowan nanang. Tapno maaramid tayo ti kay-kayat tayo. Nay, apayon ngay ading ko. Anya pa'y ngay ti pagnaadan nyo no inla ko yumutin tinagsaadan ti balayaw. Kat ito'y balayo ama nang. Di ba dagaday di tatangkan na nang datoy? Impatawid na daytoy kanyak. Apay adaya pa manaknak mo. Ada kasuratan nga mangibagbaga nga bagim datoy. Naglawat iti tinawid yu ada kasali. Daytoy laang nagsaadan ti balay ti inted da kanyak. Ita, almanen nyo pa'y. Ay naman ang mele. Urayan niya pa iti ibagbagam, mayat ka man wanuhaan. Ito kami nga ag-iyan. Tanailakon jay balay kandagame. Anya. Ay, sana rumbang ti kayat dama pasamak nanang. Inranada pa itikawan ko ti kasta nga ramidan da. Gapo siguro tamo da atob ngarak ti kayat dama pasamak no daak dita. Anya nga iti maaramida kanak ko. Kat adda pa yun dito'y tay daduma kagawaan da. Unay matan. Kat anya nga rin taramidan da dita balay. Pagbalinan da kayo akatulong? Saan mat siguro anak ko? Nabayaga ko nga agtep-tepel iti kinaalas ti ugali da. Di da urayan na siyak ti mapunuan tamang ano. Nagrigat lang amin tag sa ukat. Ay naliya anak ko. Di nakpakadan agan dito uy. Adday ta kayo manan ngamin nanang. Kastala ka na yun timang mangag ko kada kayo. Nasingpot kay lang unay ngamin. Iso nga aglablabos damutan. Andiyak kayat nga agnanayo na kasta teraramidan da kada kayo. Iso nasaysaya at numaylasin kayon kadakwada. Gumatang tayon itibukod tayo alote. Tapno saandan nga almanan kada kayo. Auntie Meli, aglablaba kayo magayam. Iraman mo manmat nga ilabatoy badumi kadagiti anak ko. Kantay badumot nan aninanang. Malmal pa sa kunchoy. Upat la apiraso ti linabaak. Sa nga gabsuon mo't tunday ta ipalpalabam kaanakan. Ne, ibagayo lang ang diyo kaya tadi kay mo't pilpilitan kat. Ay na, nagbasit lang matdagita malabaan. Iraman mo kay din. Dato'y pa, kubre ka makas kada punda. Iraman mo matan. Ay, tala nga malabaan dagita. Mano nga bulanan nga haan nga nalabaan. Sa balinta ang utda. Ay na,
Sapay nagsakit ang tisikat ko. Ay na, nag-adumat nga pambar mo, manang Meli. Sige, kit din. Sige, Joy. Ibatim na kita lalaban ita. Naantim-tim ka mo. Entay jayan. Wala nang. Ay, unay matan ni Sally. Aging gaita, kastalatan ti ugali na. Saan apulo sa nagbalbaliw? Malapay katkankwanan iti ugali ni Choy nga anak na. Hello, Nanang. Apa yan? Agmalmalam ajak maawagan ta cellphone nyo. Sigud mat ano umawag ak katsong batan nyo adagos. Naglabaak nga main, anak ko. Kat manumat la piraso dagiti kawas yu alablabaan nyo ngay. Tay kurtina kan kubre kama ipapalondri yu matan. Sana ya? Ay, linabaak dagiti mureng daan tim tadida ka numasang oh. Anya? Ay nananang. Suruan nyo man matagkad-kad iti amin nga ipaaramid na kada kayo. Wan kayo mat nga minawan. No day bagada. Ampay man tawaga kida. Ay nasaan na anak ko. Gulo laang ti mapasamak no awagam ida. Siyak tumula ti pagsasawan da. Saadan tumanan isidir tinapalabas. Ay, agiyaman da taddaak di ti adayo. Ala, di kagdanan. Lumasin kayon to iti pagnaadan nanang. Manuabulan lang nga awanak, anda kayo mutan di tabalay ni Meli. Agnanad kayo mat kanuditan, Marisalay. Ay na, sular pay lang da di nanang kantatang datoy. Iso nga adda karbangan mi Agyaman kay di atahan mi nga pinagtalaw. Kasano ang mapatalaw yaw no isumat timang bibiyag kada kayaw. Ay nasalay. No isidir mo manan ti panangampun na dinanang kentatang yuken kwa na ide. Nabayaga na nakabayad ni manang Nelly kadakwada iti utang na naimbaga na ka. Tay sukat nga raw di nakakaadda ng tartaripato kadananang kentatang yaw. Hindi bumakit kan lumakaydan. Ta nagtatalawan yukat nga raw manipod iti naala yung nagititawid yaw. Anya mat datangay bagbagamat pare Nestor. Ay na, naimbag kumaano jak amor ti pakasaritaan ti biyagyaw. Agtal na kaman mat. Man nakibiyang kamat nga kumpare. Masyanak ngamin ka ni Melay. Paggarawan man ngamin dagiti anak mo. Pagtrabaho mi da. Tapno makatulong damay. Sana da ita anak lang anak tar aramidin da. Ay awan bibiyang mo. Hanga si ka timang pakpakan kanya da. Biyangot kamat. Nanang, awan magtantay karatula ang nakapaskil dito'y abay ti balay. Di mat naka for sale day ta alote. Wan nga road. Saan siguro na? Nagbabawi da siguro. Handa siguro nga ilakon. Sapay karaman di tatay lote tayo nga ginatang da. Anya nga tati pa may anda dito'y solar da nanang. Adamot agdaldalos di na. Patakdaran da siguro iti building. Wano anya man ita. Ay, awan nanti bibiyang ta ita. No anya man ta ramidan da. Tabagi damat tanti ginatang da. Sayang jay inla ko yung abalay tayo kung tilote anya nanang. Ay, kat insajis mo mat ngamin nga ilako. Di inlako kon. Wan nga rod. Ngamni, nakimus adagos tinaglakwan tayo. Awan pa'y pakakitaan. Ay, awan nga roda. Swerte, jay kaarubangan ng ilakoan tayo. Tama balin na pa nga ilako itinangin na. Apay nga awan matlangan tinalo to. Anya tararamidam ngay manang Mele. Nakailad ka matlat taidtan. Ay napasensya kan ading ko. Tani mading amin ti bagpagik. Ado ti linabaak idi kalman. Ay, sapay awan ti mailuto. Anya nga iti sidaan. Awan matinagyan ti rep. Diyak ngamin nasango ti nagpalingki. Ikanak iti kwarta ata siya kung ti gumatang. Iyalaan naktuman nga rod ti agas ko ading ko. Tay pang sakit ti bagbagi. Wen, basta ada mabati nga kwarta. Nay, apayan manang Melay. Kasta mo tanti lang am. Ay, pasensya ka na, anong simre kaklatan. Ta di kamot ngamin maure arumwar. Ay, Nestor.
Masakit ka kaday? Mumuspusyaw ka mo. Nasakit ti bagbagi, kan mabisinak pa'y. Awan matan isalian apan nagpalingke. Ala, umay kan manang. Ilugan ka iji tricycle ka. Ipan kan iji hospital tanay sa balin titsuram. Hello, Leia, balasang ka. Tata Nestor, agyaman nakiti pa ng tulong yung kaninanang ko Naimbag kayo pa'y. Taura ang kakaruba tayo lang. Adda pa nang isakit yung kaninanang ko. Ngam nagiti kakabsat na. Nangruna ka ni Auntie Sally. Awan pakibiyangan na. Awanan yaman na, balasang ka. Kung ti doktor, ang nakaro ka no abanog ti inam sa aking mapsot. Ay, kasta ka di. O sige, tamang ipawitak to iti pagbayan yun dito ospital, tata. Ala, sikat ti makaamaw, balasang ka. Kat, kas ano ngay? Amo nila nga da kay iti ospital. Imposible matano, han nga agipawit dan dya iti busbusam manang. Dakdak talam ati dawatam. Tapno damay gatang iti makan iti balay tane. Awan masidan. Awan nanti masapsapuli dya kusina. Unay ka maten salik. Dahita ka dilaang tirantam dito ospital. Imbes ako musta ang matakabsat mo. Dahita ba't kwarta ti ibagbagam. Katagpay sumati bagbagak. Nagpawit ni Leia iti kwarta. Hanggang imbayad ko dito ospital. Rumor ita ni Manang Meli. Katsi ka nga rin ti mangirwar kanya na pare Nestor. Uraga asawa kayo, no agimbag. Na. Nagalas ka ti panagniw-ngiwat dahi ta akabsat maun Manang Meli. Ala, pasensya am lakuman, Nestor. Ay na, no kabsat ko la siguro dahi jay inarabis kaun. Hello, Leia. Apay mat ngay nga pag-isula nga bayad ni nanang mo dya hospital tempaw et mo. Ninayunam kumamat atap no aday gatang may kanan me. Pasensya kayon, auntie. Ngam awan utang ko na yung baga nakam kada kayo. Iso adidak mandaran amang iti kwarta kada kayo. Naa! Kastanti pa nagsungsungbat mo kanyak. Gaputa naka-abroad kan. Kunamatlan na ada ipampanakal mon. Auntie? Tapno ang mom niya, Leia. Awan sularte namid toy. Iso nga ag-awit kan. Tano makarwar ni nanang mo di hospital kat awan nanti pagyanan na. Papanawan med toy balayan. Anya? Kasta ti kayat mo di sige. Kay taak man telaeng yo. Nagawa na yun na panagpuspuso na itaasalay. Si kapay ti pinagtalaw na di tabalay yung agina. Bayamon, Nestor. Awan tipig sa akon amakirin ni Kierpay kankwana. Kayat ko ti aginan na. Nalamanang. Ano sampay laang tagnad dito'y bakante asilid dito'y balay. Sa nabalay, taanda na iti babae nga anak ko dito, yung mga sikasukin ka. Nakababain man. Ngamagyaman naklatan, Nestor. Ni Apo Diyos di mang supapak iti kinasayaat mo a tao. Pag naadan nga rodin ni auntie ngay nanang. Ada ka no ije balay da pare Nestor. Husto pa lang dya atap ko kat. Ada relasyon dagi dya nga duwa. Ha? Nga ta nanang? Ay na. Haan na nga basta pag iyanan ije balay na no awan relasyon da. Ada limad nga relasyon dagi jay. Leia anak ko. Ada kan? Nakigtot kayo anya nanang. Jak imbagbaga ti panagawid ko. Ta sigurado nga agpilit kayo manan amang sabat kanya. Katam mo ka marigatan kayo nga agbiyahe iti adayo. Ay nanak ko aya. Kailiw ka una yan. Ay, wari siyak kailiw kayo matan. Ni Tata Nestor ngay, ayan na. Awan dito'y balay da. Adda iti sabali alukar. Taijay ti ayan ti trabaho na. Dagiti la anak na ti adda dito'y balay da. Ay, kasta aya. Mala, rumar tayo nga rod nanang. Adda pa panantayaw. Sa dino anak ko. Ne, adda mo't gayam baruan na ipatakder abalay dito'y sular ti kaaruba tayo.
Apay ngay nga data dito yarak ko. Di mo't nasaok idi akayat ko alumasin tayo iti pagnaagdan. Di adamutan bukod tayo alote kan balay. Ha? Di mo ko na na. Nanang. Adda ginatang ko apasat ti lote ti kaaruba tayo. Diyak imbagbaga kada kayo. Takayat kayo asurpresaan. Anya, ay na, jaklaim pagarup, abalay mo gayam tinaipatakder dito yan ako. Anya balay ko. Balay tayo, nanang. Kukuha tayong daytoy. No kasta. Balay daman ang milidata balay nga naipatakder ita. Una nang. Ne. Nakaurnong nga rod ni Leia. Kat isuting gatang na. Kat, anya pa ngay. Wala na nang. Simang patgaya mo nila ya. Kat anya nga rod tararamidam ngay. Rubwata mo na dagi dyan anak mo tamapan tayo ijay. Baka ada pa sa rabo na kanya tayo. Nakababain sa mo nanang. Pinagtalaw yun ni Auntie Melly dito'y balay. Amang ano kagura data yun. Ay haan. Apay nuhan nga gapo kada lulo kan lulam. Napintas ayat ti biyag datad tangagi na. Day tatay saksak day ti panunot da. Simang patkamat gaya man Leia. Di ka pa'y nagparek na. Ha? Ayan nga'y dagiti pasalubong mo kanya me. Ay, naunaan kami sa matan. Nag-adumot tinasabat mi nga karubangan naggapo itoy. Imay da kano na kay sarabo. Nag-adumot si bit-bit da. Ayan nga ti para kanya me. Auntie. Chocolates, kan sabon, kan toothpaste. At dapay bado yu dita kada insan. Agbibingay kayo na. Kanda ito sandal, auntie. Pagbagay yu laki ti da ito Thank you Ngam, cash ngay. Ha? Ay, pasensya kayon auntie. Awan maitid ko cash. Anda ngamin nangusarak iti kwarta. Ha? Imot. Naka-abroad ka lang. Nagbalin ka matan nga imot. Saan kumabot akasta ti panagsasaom dita ka anakam. Maawatam kumamot ading ko. Naawan maitid na akwarta. Tada ka nga rod naggastusan na. Limas to kayo kit di Taging babak nang kayon. Nanang! Tulungan da! Maruram di balay kayo! Ha? Ay, di balay me! Maruram ka no! Ay, naawanan na kay mo ti balay tayo. Anya nga mente nararamedyo aya? Nagayayam iti apoy dagiti apo ko yun, nanang. Han mo gamin mat nga banbantayan dagiti anak mo? Ay, anya ngayon tatatipagyanan tayo. Awanan ti balay tayo! Ala, agnaid kayo pailaang dito'y balay. Kabayatan ti pan nakaaramid ti balay yo, sali. Ay, agyamanak manang mele. Mabainak ko mga mawan mat sa balay nga maasit kan me. Nagtatangsit mat dagi jay anak ti kakabsat ko. Handa kami kayat nga tulungan. Si kalaang tiri kasing putan nga kabsat ko. Uray saan kayo apudpud no akabsat. Impatag kayo latta, sali. Iso at ikamadanakan. Tasidadaan aklata tumulong kada kayo. Itilikudan tinararamid yo kada kami. Day tangarod ti pagbabainak launay. Nagsingpat kalata nga orekas jay tinararamid ko iti kalabas. Sorry, manang mele. Ala, napakawan kan ading ko. Katsapay lakuma, tagbalbaliw kan. Kinay, kuyugan na man. Ijay. Di balay da kasinsin mo amiya Mapanikagaro man niya. Kaya wala Amo mo nabayagan na kursunada di kasinsin mau. Ay na, agpakuyog ka pailaan. Kabailam day ta. Alam na ta, kung mabita lang. Ang mga nuabugan na manan nakaslaman ako. Napipiano da ka, takabain na ka. Ay, ala, mabiit laang nga ron, andi. Itulog ka laang igi paraangan da Ha? Pumanawak matla adagos, ta ituloy ko tilablabaan.
Mia, adda ni Anday, pasyaran nakakanaw. Pagawidan yun, nanang. Apay nga, ikat awan mo't aramide manakaw. Kun awan mo't papanamsan aya. Basta pagawidan yun. Amo na nga adan asawak, armanak pa lang. Asawa nga ibagbagam mo't. Balasang ka, anak kaw. Awan asawam. Tanabayagan a pinanawan na ka ni Roberto. Hanak nga pinanawan, nanang. Subli anak tumatlaang ni Roberto. Napan lang nagbakasyon. In promise na nga ikasarnak ni Roberto. Ay, anak kaw. Iso nga papanawon nyo man da dyang Andy. Ibagayo man nga di balasang ti Arman na. Sikan at imang ibaga. Kasarita, Mia. Tadi matla pumanaw dayjay. No saan asikat makisarita kan kuana. Malan, ingka kasarita na nakaw. Kasano ko mga adda asawam ka? Balasang ka, Mia? Adda nga rod asawak ni Roberto. Aw, nabayagan na pinanawan na ka. Sa mong asawa dayjay. Tadi kami nagkasar. Ang mga nod yung kasar na sa balay. Siyak lang tayo ayatan ni Roberto. Aw, Iso nga ang kaman nga agsasawit kasta. Padak samad di asawak nga. Sardangan akon nga paspasyaran ande. Tawan pag-asam kanyak. Diawan asawa na ti Sir Patam. Han nga siyak nga si aasawa. Apay nga ipilit mo tibagi bayan mo di nakakayatan de. Nagado babalasang di ti lugar tayo. Ngam dayjay pay ami at tinapilim. kay iso nga mo ti ay tagtatang. Nabayagan na crush ko ni Mia. Di nakakaroon kayat. Kaya na, JX na ngamin ti pagrasrason na. Ibagbaga na nga da asawa na kaawam mat. Kay, anyat amam. Ang mga na panla nagtrabaho iti sa bali a lugar. Kaya na mga ada komunikasyon da adwa. Oha, awan. Imbaga tinana kanya, manipod pimanaw jagnagan iti Robertaw. Kasaanin ang nagparparik na apulaos nga oray text la ko ma. Anya? Isang nga anusang arman ni Mia. Tapat siya nga klunan naktuloy jay. Mangantayo nanang, nakagaw akon. Anyat linutom amasida, anak kaw. Paksiw nga bangos. Di paborito ni Roberto dato. Apay nga rod atan lumanen ta plato dito ilamisaan nga ay. Kat dudwa tamot dito balay. Kat plato ni Roberto Anya? Ay, Mia, anak ko aya. Madadadail santi ulom gapo iti dayjay a Robertaw. Hey, agtugaw kayo kit din. Hang kayo nga sumanaw ta. Mangantayon. Bye-bye anda ka di lang iti kayat kong aramidin. Han kayo mat nga mapapektaran iti aramidok. Sige, manganta nga rudan, anak ko. Ante, nasaysaya at siguro no ipacheck up yun ni Insan Mia iti doktor. Takas la saanan anormal jar aramidan na. Wen nga rodlin lain ka anakan. Ipakita yu iti psychiatrist, ante. Naimbag ano kayat na. Kayat na, basta ay aywan yung ante. Sige ay, padasag ano kayat na balasang kaw. Psychiatrist nga? Apay anyat pagkitkitaan nyo kanyak, agbagtit. Ay inisaan anak ko. Ngam na sa isaya. Hanak man nga pagbalinan nga bagtit na nang. Limpyo tar aramidak. Awan mo tamo nga madi. Anya mo tikas tang aramidyo nga. Ay na anak ko, kasano mga amin kat nabayagan api manaw ni Roberto. Ngam panagriknam kat adapay la dito'y balay. Tatunggal manganta at dalata plato na nga uray awan mo't. Kan numaturog ka at dalata tay pungahan kan ulis na iti kamam. Kat, apay bawal nga aramidan ti kasta. Anya nga kumatimadi. Nakayukit di tagpamental. Madmad iti ugaliyo. Hang kayo nga makaawat. Mia, ipadawat mo dagito'y sapatos ni Roberto dito, yanak ka. Tawan mo't mangusar. Wano ilako mo na isaw. Baybayan nyo dahi ta. Usaran nanto no ag-awid. Ay na, di mo namnamaan ti panag-awid na.
Linipat na kanday jay, anak ko. Haan nga rod. Kanayon kunto pa nga matagtagainap nga nag-awid dito eh. Idi kwan kat nagkasar kami kano. Anya? Ay, nagado dagito'y asapatos. Kan nanginan sapay dagitaw. Apay no ilakaw. Ta sigurado nga ado ti mangayat ka dagitaw. Yumalangan dagita. na. Baka ilakuyo pa kit di. Nekat pangipanamon nga Idulen ko dya kwartok. Pati dagito'y sinilas na. Idulen ko. Tapno adda usaran na no ag-awid ito'y. Anya? Insan Mia, adda ipapaitid ni Andikan ka? Ha? Ni, anya data nga insan? Chocolate kan bang banglaw. Amo na kanu ngamin adi mo awatan. No iso timangtad kan ka. Iso asyak kanun at timangtad kan ka. Jakpagan ano data? Bagi mo na insan? Anya, ala para kan ka nga rod. At dapay nga rod nagan mo dito'y nangikan na. Sinuratan na iti pentel pen. Tumia. Kunana. Jak awatan data. Ta sigurado nga agunget di asawak no maamuan na nga ag-awawatak iti regalo ti sabale. Ay, apay aya ka na yun mo abalik sanday ta asawa. Katawa mo't asawa minsan. Ada! Napan lang nagtrabaho iti sa bali nga lugar. Tapno makaurnong iti pagkasaran me. Kahit adda nga rod komunikasyon niya. Agte-text, wano umawawag. Saan atabis eh? Kan madadadalmat nga men di cellphone na idi. Baka nadadaalan ay sungahan nga makatawag. Anya? Aywan gayam insan. Kasar ni Puldo ita. Inta makisala no rabi eh. Kayat mo? Da kayo ata babalasan kayo. Adayam at makisala nga ada asawa na. Baka agsilos di asawa. Da kayo ata babalasan kayo. Kan baka sumangpet tadta ni Roberto. Huibis nga men tadtakat. Kuna na nga ag-awid idi iti huibis. Kat baka tadta nga huibis. Anya? Ay na insan, mapantaki day. Dagasun ka no madamdama. Bareng adda maam-amum abaro ijay. Kano agkinayat kayo, di mayat. Jak nga rod umay. Saan akon nga balasan kunak lang nga rodan? Lilay, ang tagsala. Si kamat, anday. Awan pa'y latukar agsalatan. Urayong pa'y nga agpatukar da. Hustong to, ano ang data ni Giteng nga? Amangan ngamin na maunaan da. Si ka talaga. Ay, sayang. Dimot ngamin imay ni kasinsin ko amiya. Ta iso ko mati isa lang. Huwag nga raw. Itay pala birbiro ka nga maumay. Di mo makita. Ay na, di na kayat ti umay. Uray kasano ti pamay ak amang pilit kan kwa na. Talaga di na kayat. Malasa na balay. Tada ka mga mangisandi kang kwa na. Uray, tagkakaingas kayo, may. Ala, napimpintas mat ni insan ko Napintas kayo, adwa. Agdo matipintas yung linlay. Bala, umay kantay tagsala. Magagaran ako ng agsala. Bala, sumuro ka kanya ka. Umuna ak igiteng nga. Anya, uy, urayan na ka, anday. Ay sus, naglokon. Napanan. Ay, bag nga oras mo, linlay. Kuyugan naman, iji balay da insan mo, amiya. Anya, ala, sapay adda na ira na apapanak ita, ande. Inak itad ti order ti customer ko iti online. Ay, kunak ano awang papanam. Sayang. Pakiitid mo man lang arog kang kwa na daytuyin, nay. Ay, Nay, anyaman daytan, ande. regalo kanin sa mau. Tirno ang sandukin shorts. Nakita ngamin na mahilig iti tirno kay. Iso nga ingatanga man. Nungay di naman en awatan. Kaslagay chocolate idi nga ipapaitid mo. Di na inawat. Impadawat na kanyak. Iso akinan kun Kino di naman ang kaya di alam. Awang maproblema kanya, linling. At least sana masaya. Taada ka para salo. Kat kasano no di naman en awatan dayta. Kat itid naman en kanya. Isublikan ka No itid na kang ka di alam. Sika mangusarin, linlen. Ay, hangko nga pagan ano data linlen. Isublim ka na Andy. Alaam nga minon insan.
Awan magdakas na, no agawat ka iti regala. Ay, saan nga rod? Luyalak ngamin ka ni Roberto. Naawatak deta de, kaslalin ni putakon. Ay na, di ka mang namnama iti awan. Tanarigat ti mapaay, insan. Sublian na ka rod ni Roberto. Amok nga sorpresa anak to dayjay. Kanayon ngamin nga matagtagainap ko nga nagsuble. Insan. Isu nga ibagam kay ni Andy tasardengan na kon nga regregaloan. Tanong masurunak, puura kami nga itad na kanya. Naimbag nga oras mao din lang. Ni, andi. Sumra ka Oh, anyaman ta imat mo. Para kinimiya akasinsin ko mananday ta. Kumaa? Amu mula di na awatan. Iso asikan ti pang tedak, len. Ha? Ala, apay ngay arigalwan na. Awatam ko malin lang. Nagpintas day tabag. Ala, para kang kaday ta. Andi. Nasaba ko nga minimiya di dalang ka. Iso kumapang tedak iti day ta. Hangam, pinagsasawan na kiday. Pinabainan na. Anya. Ay, anyan day di akasinsin ko. Iso nagdiretsyo ako na dito'y balayaw. Len. Sayang, pa'y no sana mausar day taoy. Awang mga miniinang ko apang tedak ko ma. Ay, katagihaman nak nga rod. Andi. Ay, mairamraman nakpayin arigregaluam. Nakapanimid ka man nandito'y abay titawa, Mia. Anyat pampanunuta manakaw. Oh, Mia! Agsangit ka mo taw na nakaw. Kano nga ingata nga sumangpot ni Roberto. Ayanan nga abay nga hamatan nga agawid. Ay na anak ko, lipate mo ni Roberto. Tadi na kan pagan ano day dyan. Ay ayatan nak ni Roberto, nanang. Saan apod no day ta? Tanupod nung ay ayatan na ka. Nabayag kuman, asinubyan na ka. Ngam dandanin do ataw na pimanaw. Ngam saan ang nagparparik na apuluskan ka. Kanayon ko karon nga may tagtagainap. Nagsubli ka na ito'y balay. Tagtagainap laday ta, anak ko. Bunga la siguro ti kanayon apa nagpampanunot mo day ta. Nanang. Lipatum ki din anak ko. Nalabay, saan ani Roberto ti talaga parakan ka. Marik-rik na nga rod. Adalang itasidag ni Roberto. Isu nga, masapak nga rumar no bigat. Inak man agra-round ijay town. Tamar barang masabat ko ijay. Agyaman ak dito'y inted mo akik line. Awan anyaman na antay. Sigay agawi da nga rudang. Niinsan mo amiya ti umawawag. Hello anak kaw. Ayan maun. Adakan di ta balay. Ay paumaya ko nanak kaw. Awanak pa itabalay nanang. Adak ito'y town. Kadwak ni Roberto. Ha? Roberta? Ay agtal na kamiya. Di nakrabakan iti kasta. Ay agpaso ti bagbagak. Nakitak ni Roberto ito'y town. Nabayag matgayaman nga ada ito'y. Agnig-negosyo gayam ito'y. Anya? Kay? Iawit ko ni Roberto no madamdam ay tabalay. Sige, bye. Ay, jak amo no agpaiso di imbaga anak-anakan. Nagkita da kanukin ni Roberto iji plaza. Anya? Mamimis ka unay, Roberto. Apay nga hangkang ay iji balay me. Kuha, Mia. Itatanalpastan nga nangan. Agawit ta iji balay Ando pa'y lang dagi badumi, chay. Sana mabalin, Mia. Ha? Apay ngay? Sorry no naglibakakan kay ti kalabas. Agam kinapudno na. Sigudan nga da pamilyak. Iso di kan sinublian iti balayaw. Anya? Nagapa kami lang iti asawa iti nagyanak iti balayaw iti sumagmamanong aldaw. Iso sorry, wan. Anya? Isumatlagayam ang ka nagsubsobli. Uwan, Mia. Iso lipatan na ko man. Tanabayagan alinipat ka. Abay nga linokloko na ka, Roberto. Abay nga.
Awanan ba na dyan nga Roberto? Manluloko. Inururay ako iti mano nga taw-tawan. Anak nga nagpaparam iti sa bale. Ninam na makagsoble nga minalalilaw naglagayam. Kunak tumit ngamin kan ka iti kalabas, alipatam unan ako. Rumuarak na lang. Naipapanam. Mabagtidak no dak iti balay nga agpampanunot. Iso nga rumuarak. Malangam di ka unay umadayo agawid ka matlada agaws. Wen, adalang mapangko ka sa rita. Lenlen. Ala huston insan, di ka nagsangit. Sana balay, tasaan laan ni Roberto ti lalaki. Ado dita. Awagan man nga ron ni Andy. Ha? Apay ni Ande. Basta awagam. Paumayam ito balayo, insan. Sige na. Talagang umay dayjay dito Naawan trabaho na ita, Mia. Undaway siguro paikit din Sige nga ron taorayak. Nagsakit nga talaga ti barukong ko. Nuam mo kumagayam nga ada asawa ni Roberto. Hinaklon ko kumaidin ni Andy. Iso nga gusto no umay tada ibagakan niya na. Aklon na kuntayat na. Kayat mo matlang ni Andy nga para kanya kinsan. Ay ikwa. Nasingpatmat ni Andy. Nagagat pa nga baro. Iso nga haan nga naringat nga ayatan. Nay! Dakaon! Nay! Ada ka magayam dito niya. Andy! Nay? Naibagtayimaya ka. Ay natataka lang manan nga makita. Gimwa po ka ununayin. Apa nga nagsangsangi ka? Inalilaw nak ni Roberto. Isong aklunan ka, Andy. Si kagayam sa nga talaga ti Destiny. I love you too, Andy. Kwa! Kasanungi ka? Adami na kinawatan ni kanilinlin ngayon sa mount. Wen insan, nabayagan nga da nagkinaawatan mi. Kat pagsasaritaan mi inton bigat ti kalay sa mi. Apay nga katsak mati mo na ngayon naram mo, Andy. Apay nga kasta. Pasensya ka na. Ngayon na ibawin ka ni Linlen, ti sigod na panagayak ko kang ka. Iso nga suray. Apay nga kasta. Talaga ka di nga gasat ko ti mapapaay.